May gabi sa tanan nilabi na sa ato mga kaigsunan karon nga na silang tagsa-tagsa ka panimalay. Ora sa mga nga dapit ko man nga nasa ospital karon. Labi na sa ato mga kaigsunan nga nasa lagi yung dapit Surigao sa Taglina sa uban pa. No, may gabi sa inyong tanan. Kini nga gabi naay mga alawiton nga gusto ipadung nga Ginoo sa matag usa sa ato. No, dili ato makita igsuon kung giyon sa kapagluwas sa atong Ginoo o giyon sa kaniya pagbag-o sa sauna nga imong mga binuhatan. Tanging ikaw ang naligtas sa buhay ko, Panginoon. Tila wala sa aking tabi sa tuwing ako lalayo sa'yo. Di man karapat-dapat minahal mo ng lubusan buhay ko, ikaw ang nagbago. Sa krus ay tinubos, minahal mo ng lubos, pag-ibig mo di naglalaho. Binigay mo ng buo, ibabalik lahat sa'yo, O Diyos. Tanging ikaw lamang, tanging ikaw ang natag sa buhay ko, Panginoon. Di nawala sa aking tabi sa tuwing ako'y lalayo sa'yo. Di man karapat-dapat
ikaw ang naligtas sa buhay ko, Panginoon. Di nawala sa aking tabi sa tuwing ako lalayo sa'yo. Welcome sa Jesus is Forever Ministry sa CBCFI. Welcome ang tanan nga mga kaigsunan sa CCT, Community Center for Community Transformation. Naghimo kita mga igsoon sa mga Bible study dinhi sa Agusan. Diya sa Agusan branch mga igsoon, volunteers pastor ta diha mga igsoon. Nagwali ta diha online or sa mga partners. O bisan pa dito sa Lunukan, sa Alay area, nagawali gyapon ta dito mga igsoon sa mga partners. O bisan ang mga kaigsunan sa CBC, salamat sa mga pastors nga nagpadayon sa pagwali sa CBC, kay Sir Frank Atinili, maayong gabi kaninyo ate, kuya. Salamat sa Ginoo ug bisan pa sa mga kaigsuonan nga naa sa abroad karon, mga overseas workers, mga membro nga naa karon sa abroad. Nagasunod gyapon sila sa Jesus is Forever Ministry sa CBCFI. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa inyong pagsunod. Dili man ako makabot kamo personal nga mag-Bible study ta, pero kung mag-open mo sa CBCFI, maka Bible study gihapon, makadungog mo sa wali dinhi sa CBC FI, ang Jesus is Forever Ministry. So salamat sa Ginoo, taga Bohol, taga Davao, sa Manila, sa Cebu, salamat sa inyong mga kinabuhi. Padayon akong prayer nga i-bless mo sa Ginoo, o bisan pa sa akong amigo nga si Mr. Jag, ang Jag Commercial, kay Lisa. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga sa Ginoo ra gyud ang paglambo ug pag-uswag, ang pagpangalagad mao ra gyud atong puhunan, kay ning kalibutan na maangkon man nato ang tanan butang niining kalibutan na niya wala tay tinuod nga manluluwas or Ginoo sa atong kinabuhi. Useless ra gyapon mga igsoon, biyaan ra gyapon nato kanang tanan. Okay? So, muna siya ang Ecclesiastes. Muna yung atong ginapadayon karon mga igsoon sa pagwali. Pero akong mga pangumusta sa mga pastors, mga graduates sa 91st Psalm School of Ministry, salamat sa inyong kinabuhi. Salamat sa padayon niyong support sa ministry sa Jesus is Forever. Dalaygon ang Ginoo. Side ko nga ang Ginoo apit nang mubalik. Apit na siya mobalik. Parehan kita sa atong pagwali. Gani, salamat sa Ginoo nga akong prayer nga i-bless ta sa Ginoo para nga naapod tay gitawag mga igsoon nga kanang able ang ministry. Nga dili na ta manguhit pa sa uban nga suportarimi, no? Suportarimi. Dili na. Ang importante mga igsoon nga naa kay ikasuporta sa ministry nga naa kipiyal sa Ginoo sa imo. Salamat sa Ginoo niya na. Okay? Pareho na kong basa mga igsoon atong miaging Sabado ako maning gibasa ni ako na sa siyang basahon pagbalik mga igsoon. Kining sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanang nadungog na kahadluki ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Ang Dios magapanalangin, magampo ta amahan, salamat sa imong mensahe. Duha ra ka butang ang imo nga tuyo dinhi sa amo. Nga amo Ginoo ampingan ang imong pulong. Amo atimanon ang imong pulong. Amo ikinabuhi ang imong pulong Ginoo ug tahuron ka sa kinabuhi sa tanang panahon.
So Lord, salamat kaayo nga masabtan namo ang imo Ginoo nga mensahe. I-bless ang among hunahuna karon nga kami mudawat niini. O i-bless ang among kasing-kasing nga mapuy-an ang among kasing-kasing sa imong mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, sa chapter 3, mga igsoon, gitawag ni nga by the certainty of death, sure ang kamatayon. Chapter 3, 1 to 22, no? Mortality robs man of the fruits of his labor. Man is helpless to understand or alter the predetermined pattern of his life, and his end not like of the best. Ginaw, dini gikumpara gyapon ni Solomon nga sama sa hayop ba, no? Mamatay ra man gihapon ang tao, mamatay ang hayop, mamatay. Gikumpara ra gihapon mga igsoon ni Solomon. But mas naamay prioridad ang tao. Naay lain nga dapit nga papuy-an sa Dios sa tao. Ang hayop walay saad. Ang naisaad ang tao. Kung maghinulsol ka sa imong mga sala, biyaan nimo ang pagkadaotan. Mga lagad kas Ginoo na ilangit nga iyang giprepara. Ingon si Solomon sa chapter 3 na ay pagkatao, na ay pagkamatay. Now, unsa bay accomplishment nga atong ikapanghinambog nga atong nahimo dinhi sa kalibutan dito sa Ginoo? Unsa bay nahimo sa tao? Mangutana mo sa ako, mga igsoon, dili nako ma-prove nga ang ako nga ginahimo adunay 100% excellent. Ang ako lang gihuna-huna nga maningkamot sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Ang ako lang gihuna-huna nga kanunay kong magmalipayon. Lisod siya, mga igsoon. Kanunay magmalipayon. Unsaon man pagmintin nga magmalipayon ka according to Philippians 4:4. Pagkalipay kamo, ako nagaingon kaninyo, magkalipay kamo. 1 Thessalonians 5:16. Pagkalipay kanunay, unsaon man nato pagkalipay, kung adunay panghitabo sa atong kinabuhi. And verse 17, go on praying. Padayon sa pag-ampo, unsaon man nimo pag-ampo kung napuno sa kaguol ang imong kasing-kasing. Pero ang awhag sa Ginoo, mga igsoon, nga magkalipay kamo. No choice ang tao. Kung dili niya dawaton ang mensahe, naraman gihapon sa tao ang desisyon. Nara gihapon sa imuha ang desisyon. Nara gihapon sa ato ang desisyon. Kung dili nato ang kunon ang mensahe, si Pablo nagwali niini. 1 Thessalonians 5:16, 17, and 18. Ang iyang gisulti, mga igsoon, pagkalipay kanunay, pag-ampo kanunay, pagpasalamat kanunay. Bisan pag-unsay panghitabo or mahitabo, kailangan tang magpasalamat, mag-ampo o maglipay. No? So, nasa atong desisyon, mga igsoon. For me, salamat sa mensahe. Lord, akong angkunon kana nga mensahe. Maglipay ako kanunay. Magampo ako kanunay. Magpasalamat ako kanunay. Mastero nato na siya, mga igsoon. Ang chapter 3, matod pa dinhi, sure ang kamatayon. Sure ang kamatayon moabot. Wala naghisgot og edad. Moabot ang kamatayon.
Pero salamat sa mga pag-ampo sa taas nga kinabuhi. Aside kung dili lang ako ang nag-ampo og taas nga kinabuhi. Daghan nga mga kaigsuonan, mga alagad, nag-ampo og taas nga kinabuhi. Salamat sa inyong mga pag-ampo nga patas-an pa sa Ginoo ang atong kinabuhi. Sa ako nga pagpamatuod igsoon, gikan pa siguro sa pag-anak, wala na ganahi ang kaaway nga mataw ko. Pag-abot sa kaning pagkabatanon, naanod ko sa sapa or suba, baha. Pero nasalbar gihapon ta. Milabay nga 2022, milupad ang atong motor. Dito na paslak ta sa kanal, terbuhi gihapon ta. Sambot pasabot ba nga na kanang mga prayers sa mga kaigsuonan, atong prayers nga long life, gidungog sa Ginoo, atong prayer. Pero sure ang kamatayon na, sure ang kamatayon. Og sure ko, nga bisan pagkwartahan ka kaayo, sure ko og bisan pag bright ka kaayo, sure ko bisan pa og sikat ka kaayo, wa kay madala. Wala kay madala. Imong kasikatan, imong kwarta, imong propesyon, wala kay madala igsoon. Sure gid ko ana. So muna nga gikinahanglan ga encourage gyud diha sa chapter 3, magbaton tag manluluwas mga igsoon. Ayon din hino, by the certainty of death, mortality robs man of the fruits of his labor. Man is helpless. Ang tao is helpless siya. No? Dili gyud makaingon nga dako kay kog lawas, wala nagko nagkinahanglan ninyo. Dili. Helpless ang tao to understand or alter the predetermined pattern of his life. Naman tayo sa quotation mga igsoon nga nagingon nga ang life daw ikaw daw ang mag-predict, ikaw daw ang maghimo. Ginaplastar man na sa Ginoo tanan, pero kailangan nimong buhaton. Kailangan, kung gusto ka magbalay, maningkamot ka makabalay. Di ba? Kung gusto ka magkasakyanan, maningkamot ka. Nga makabaton kag sakyanan, uban sa pag-ampo ni mo sa Ginoo. Gusto ka na kwarta, maningkamot. Paningkamot rin ang tanan, mga igsoon. No? Kung wala kay ginahimo, wala kay income. Wala man kay ginahimo. Ginaplano rin ang tanan. So, kailangan lamang mga igsoon ang pagplano. Pagbuhat sa imong plano. No? Nabitaw ko giingnan mga igsoon. Pila ba imong sweldo? Ingon siya, 500. Sa isa ka tuig pila na imong nalugi. Sa imong 500 a day. Siya wala. Okay. Napoy sa katawo nga akong gipangutana. Pila imong sweldo? Sa 250. Sa 250 nga imong sweldo everyday, pila na imong nalugi sa isa ka tuig? And siya, dako na. Kay 50 pesos ang iyang ilugi matag adlaw. So adunay 365 days tag 50. So niabot ang iyang kwarta og almost 15 or 15,000 ang iyang kwarta in a year. So nakita nato diha mga igsoon nga diha sa iyang plano, iyang gibuhat na mag-save siya or para naa siya kwarta
iyang gina-budget ang iyang kining kita. So nasa ato ang pagplano. Now, dinhi sa chapter 4, 1 to 12, nagayon din the theme of the emptiness of life. The theme of the emptiness of life expanded in view of inequalities in view of uneven or unequal life. So, makita nato din nga emptiness gihapon, no? Ug bisan pa sa unequal nga kinabuhi. Unequal. Kay nga naman, nakita nato sa kalibutan mga igsoon, di man gyud equal ang tao. Di man gyud equal. Mostly, kompleto. Pero na may mga tao lay kamot. May mga tao di kakita. May mga tao lay tiil. Dili gyud siya equal. Dili gyud siya. May mga tao dato, may mga tao pobre. Dili gyud siya equal. So makita nato din mga igsoon nga kining gitawag nga the theme of the emptiness of life expanded in view of inequalities of life. So, the folly of wasting life through envy and avarice. So, ang uban nagpuyo sa kabuang. Unsa may ilang gikabuangan. No? Nagpuyo sa kabuang. Siguro naa sila'y sarili nga ginapuyan. Dayon, ang uban ga usik-usik sa kinabuhi. Ginausik-usikan ng nila, standby, wala lang. Ang uban pod nagapuyo sa envy. Sorry, envy. Kanang pagselos. Kanang naay puot sa sulod niya, mura og kanang dapat ang nabatunan sa uban iyang nabatunan. Ang uban gitawag na sa word avarice. Unsa man ang avarice? Excessive greediness. No? So nagpuyo sa pagkahakog ug nagpuyo nga naay kaligut-gut sulod sa iyang kasing-kasing ug nagpuyo sa kabuang ug ang uban nagpuyo sa pag-usik-usik. No, mao na siya ang chapter 4 mga igsoon mismo. Si Solomon nagstorya niya ani ug maingon ka nga si Solomon knowledgeable ba? Yes. Puno sa kaalam. Si Solomon kwartahan ba? Yes, kwartahan. Ug sa kanang ang tanan giabot siyang hunahuna iyang gihimo, iyang gibuhat mga igsoon. So, pero wala lang useless ra gyapon, no? Useless ra gyapon. Matud pa dinhi mga igsoon nga ginapuy-an sa tao is noted 1 to 6 diya sa chapter 4. Then miser wealth being a cheap substitute of human fellowship. So kanang nakita nato mga igsoon nga diha sa pag kinabuhi dinhi nga kalibutan orag naay gitawag og mga substitute nga kinilang dinilang ko buhaton nako ni kini mag-fellowship ko dinhi or ang uban dili man pariha. Ang uban nagsimba, ang uban tuaman sa mall, ang uban nagsimba, ang uban tuwa sa beach. No, dili pariha lagi. So nakita nato mga igsoon ang word insincerity in chapter 5 in view of religious insincerity. Nangalagad, nagsimba, dili tanan nagsimba mga igsoon nga tinuod gyud 100% nga nagsimba. Bisan pagani mga igsoon daghan kaayong nagsimba sa ngalan nga sila nagsimba ug sa ngalan nga kanang adlaw diha sila magsimba. Mo nang niadto sila simbahan pero kung susihon ang ilang hunahuna ug kasing-kasing wala maplaster gyapon mga igsoon, wala gyapon sila nakaangkon og 100%. Mga igsoon nga tinguha diha sa pagsulod sa simbahan nga simbahon ang Ginoo, wala gyapon, no? So sa chapter 5
nakita nato in view of religious insincerity. So, daghang mga butang nga kuan, wala ba og gitawag og pretending. Daghan mga butang mga igsoon. Sa chapter 6, in view of months in, both his life and his death are uncertain. The natural man without divine illumination is baffled by both. So, now, nakita nato mga igsoon nga, dili pa siya, wala siya natagbaw sa kinabuhi, and dayon mamatay pagyud siya, no? Mamatay pagyud siya. So, kanang naay gitambag din tun-i ang Ginoo, no? Tun-i nga naay Ginoo, dawata ang Ginoo, biyai ang imong mga gusto nga mahitabo sa imong kinabuhi, isalig sa Ginoo ang tanan nimong mga plano, ang tanan nimong mga negosyo, isalig sa Ginoo. Ang imong pamilya, isalig sa Ginoo. Ang imong panglawas, isalig sa Ginoo. Kay mao gyud ni siya mga igsoon ang chapter 6. Mga igsoon, both his life and his death are uncertain. The natural man without divine illumination is baffled by both. So, illumination is radiance or brightness. So, nakita nato din mga igsoon. Now, karon akong giawhag ang tanan nga wala pa nakadawat kay Jesus Christ nga personal nga Ginoo ug manluluwas sa atong kinabuhi. Mga igsoon, ako kang giawhag, dawata si Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas. Sabat sa akong pagampo. Amahan nga Dios, Ginoo nining dapit sa kagabion, akong gisurrender nga akong kinabuhi ug akong gipangayuan ug pasaylo ang akong mga sala. Ginoo, gikan sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat. Ginoong Hesus, sulod sa akong kasing-kasing ug kinabuhi, gisugid kanako nga ikaw akong Ginoo ug manluluwas, ug mituo ako nga ikaw nabanhaw gikan sa mga minatay para sa akong kaluwasan. Salamat Ginoo sa pagluwas mo kanako. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang tanang nagsakit, tanang nagbalatian igsoon, ayuhon ka sa Dios. Tuohi nga ayuhon ka sa Dios. Sa tanang mga trangkaso, ayuhon ka sa Dios. Mag-ampo ko para sa imong kaayuhan. Amahan nga Dios, tanan Ginoo nga naa sa ilang balay karon nga naay mga balatian, ang ilang mga panglawas naa sa hospital. Ginoo, giampo nako o Dios Lord God nga imong hikapon o gipaabot nimo ang imong milagro ngadto kanila o gipangayuan nako og pasaylo ang tanan nilang mga kalapasan para walay babag nga mahikap nimo sila o walay babag nga dili makaabot ang milagro ngadto kanila. Giampo nako o Dios nga himoa silang takos karon nga makaambit nining maong mga milagro sa ngalan ni Jesus. Ang tanan nga mga sakit balatian gikan sa ilang alimpulo paingon sa lapalapa, mahilis, malaos, mawala, mahanaw, mamaayo ang tanan nagsunod nining maong programa sa Jesus is Forever. In Jesus name, salamat sa kaayuhan Ginoo. Salamat sa pagtangtang sa tanan o Dios ng mga sakit. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Wa na tayo panahon igsoon. Mabos ninyong alagad. Mag-ahwag ka ninyo. Padayon ta sa pagsunod nining maong programa. Dalaygon ng Dios. May gabi sa tanan. Amen.